Sa atong unang pagbasa o sa atong ebanghelyo, sikat kaayo ang yawa. Gi-mention gyud ba? Kinsa maning yawa? Kaila ba mo niya? Matod pa diri sa atong unang pagbasa, ang yawa dunay gahom sa pagpatay. So kanang kamatayon, iya na si yawa. Usahay ra ba pasanginlan nato ang Ginoo? No? Ingno nato nga, "Ginoo, nganong imo man tong gipatay si kuan? Nganong nitugot man kang mamatay si kuan?" Ana. Ang mupatay nato di ay ang yawa. Gilingay mong tupad. Ingna, "Hapit nakapatya si yawa." Ingna ko, no. Bitaw. So kanang tanan dinhis kalibutan nga gitawag natog makamatay, iya gid na si yawa. Sama anang abortion, oh, makamatay man na. Kanang pagpusil, kanang imong pagdaog-daog sa imong isigkatao hangtod wa na siya pagkaon, wa na siya ikapalit og tambal. Kana makamatay man na, iya na si yawa. Mao bitaw nang react dayon ang atong publiko anang budget 2025 nga zero budget ang PhilHealth. Kay sunan kag wa na kay tambal. Ana, bisag unsaon pa nagpasangil nga naa kuno'y pondo nga pila to, 600 billion nga wa gamita. Ang pangutana ra gyud sa mga masakiton sama nato mga pobre, hain man na, nganong dili man makaabot ngadto sa ospital, daghan mangyapon kaayong way ikapalit og tambal? Ah, mao na siya buhat sa yawa. Kaning mga kuan, kaning mga nahitabo karon, mga sunog nga nakapatay, mga linog, kana mga baha, mga landslide, kana siya mga buhat na si yawa or timailhan na nga naay yawa. O na siya. Kanang ini katiguang na to, maglisod na taglakaw, unsa man na siya? Sa yawa gyapon na. Oh, mag-wheelchair na ka. Pero sa una, batanon pa, kusog man kay kamudagan, ambak-ambak ra man kanang hagdanan. O karon mag-wheelchair na, buhat sa nasiyawa gyapon. Or maglisod na kag naog sa hagdanan, tagsa-tagsa ng imong tikang, maglisod na sa kagsaka kay muhangak na kag maayo kay wa na sad, lisod na sang ginhawa. Sa yawa gyapon na, basta makamatay. Apil na tingali ng pagkolor anang buhok. Ngano man? Kay imo naman sang gipatay ang original nga color. Kanang pagkiskis anang kilay, kay imo man gipatay ang kadtong buhi nga kilay, imo mang ilisag badlis, basta mga pagpatay, paglaglag, pagdaot, iya na siyawa. Unsa may iyas Ginoo? Healing. Healing. Kinabuhi ang gihatag sa Ginoo. Dili kamatayon, kinabuhi. Mao bitaw diri sa atong ebanghelyo ang gihilantan sa yawa man tong hilanat, gahigda na lang taong ugangan ni Pedro. Pag abot ni Hesus nga mao ang Ginoo, gikuptan ang kamot. Sa mahitabo, namatay na ayo. Kana ayo. Ang pangutana, duna pa ba'y paglaom nga mawa ang kamatayon? Matod pa sa atong unang pagbasa, sama nga ang kamatayon anhi sa atong lawas, sa atong unod ug dugo, anha musod ang kamatayon, si Kristo sad nga Ginoo nga way kamatayon miambit sa atong unod ug dugo aron iyang laglagon ang kamatayon. Kung ang yawa mo'y naghatag sa kamatayon, giagian sad ni Kristo ang kamatayon aron duna na say kinabuhi diha sa kamatayon. Pasabot, di na ta mahadlok mamatay kay naa nay kinabuhi dihas kamatayon. Unsa may tawag nato anang kinabuhi dihas kamatayon? Gitawag na nato pagkabanhaw. Ge. Lingia na sa imong tupad. Ing na excited na kang mabanhaw. Ing na kano, ing na excited kang mabanhaw o hadlok kang mamatay? Hay may imong kahadlokan, ang kamatayon o excited kang mabanhaw? Hoy, tubag. Ah, to na sugod na kag oy ay ay sad pa dire. Excited gani kang mabanhaw, pasabot musuod gyud kas kamatayon aron ka mabanhaw. Sud sa kamatayon, mao sad si Kristo. Iyang giambitan ang atong kamatayon aron iyang hatagan og pagkabanhaw, kay kung wa pa si Kristo moagi sa kamatayon sa unod og dugo, dili unta ta mahatagan og paglaom sa kabanhawan. Samtang buhi pa ta, kining pagkabanhaw nagkahulugan ni siya og transformation from bad to good, from evil to holiness. Transformation, kanang gitawag nato usahay og change of heart. Change of heart from evil to holiness. Sige, lain na sang lingi sa imong tupad, ing na evil ka, ing na kuno, ing na evil ka. Og evil ka karon ay kabalaka, matransform ra ka to holiness. Kaya na na. Kay ang Ginoo ni ambit na nato. Ni ambit na ba? Ayaw kabalaka, imong bana, evil, mabalhin ra na pagka-holy. Kanang imong anak, evil kaayo, mahimo ra nang holy. Imong asawa, evil sad kaayo, mahimo ra nang holy. Imong silingan, mahimo ra nang holy. Ayaw kabalaka. Do not lose hope. Mao na kining ato karong tuig 2025, Jubilee year man ni siya sa atong Simbahang Katoliko. Ang ato dinhing tema is Pilgrims of Hope. Naa gyud nang paglaom kaning Christian hope, mao ra ni hope nga dili gyud mahimong hupya. Hope kini siya. Paglaom. Di ta mo closed door. Mao nang gi-open na ang ato mga jubilee doors. Open ang jubilee doors, dili closed doors. Oh, ana. Mao nang dili sa ta gusto anang divorce, di ta gusto anang abortion, kay kana manggong divorce, closed door na, wa na'y paglaom, divorce na lang. Dili, ang atong giilis, ang gibutang natos divorce, legal separation. Naa sa tay annulment, declaration of nullity para sa mga kaminyoon nga wa gi validity. Ana. Pero di ta mo close door. Ang abortion is another closed door tungod lang kay imo na nang ikalimang anak, ikatulong anak, ikapitong anak, di na ka maka-afford pagbuhi kay unom na kabuok imong anak. Ayaw. Mabuhi ra na bisag moabot pa nagnapo kabuok, mabuhi ra gyud na. Di ayaw ingong dili mabuhi. Pasibsiba lang na diha, na daghang laguna. Buhi man gani ng kanding, di ba? Manang mga baka, buhi man kana pa bang tao? Guess why kuno imong anak, pasibsiba diha. Naon na tugwa bagi silingan mo, "Uy, uy, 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 pasibsiba diha pagkaon dire." Di ba? In short, kung kitang tanan musalig nas Ginoo ug mubuhat sa gustos Ginoo, munindot gyud ang atong kinabuhi. Mao na katong rally sa petsa 13, impressive gyud kaayo. Una, wa gyud gubot. Wa ta kakitag pulis nga nagbabagbabag, gipangtuklod ang mga pulis, gipangdukdok og mga bato, hapak og bato, pasirit og teargas, wa. No? Naa ba wa? Wa we. Ikaduha, way nangatake og personal na person. Ang giatake ang kahiwian sa katilingban og ang kahiwian. Sa mga buhat sa usa ka departamento or pipila ka mga departamento, dili personal person, kay mao na gitawag og love the person, hate the evil action, ana. Ikatulo nga akong naobserbahan nga gihatagan og komentaryo sa ato mga social media, anha ra man sa ko magsalig o man ko moadto, way gibiyaang basura sa mga rallyista. Millions of people gathered throughout the Philippines. Ang tanang area nga ilang gi ralihan, labi na tong didto sa may Quirino Grandstand, 1.6 million gud to kuno mga tao didto. Way basura nga gibilin. Paglakaw nila, limpyo ang ilang giralihan. Ay, ingon ta ba, generally speaking, limpyo kay gipangsod og mga basurahan ang mga ilang mga sagbot o gitapok didto sa area nga sayon rang pick upon sa mga basurero. Nindot, no? Ngano man? Kay naa nila ang pagsunod, paningkamot nga makasunod sa Ginoo. Sigig sangyaw kalinaw, kahiusa. Unsa pa to'y ilang gisangyaw? Kalinaw, kahiusa. Sa pamilain, kauswagan sa katilingban. Unya magkalat ka diya sa basura nimo. Unsaon na to pagkamalinawon anang porting daghanang basura? Di ba? Unsaon na to pag kahiusa anang ang imong isig katawo mo imo limpyo sa imong hugaw? Mao bitaw na dinhi kanang dinhi sa atong simbahan, ato sa nang gibuhat dinhi, natay event dinhi, bisag unsa kadagko sa atong event, inig human ana, inig kagabi, kaugma, di jud mo kakitag basura diha. Mag overtime gyud ang atong mga katawhan, apil ng pari, di gid na biyaang basura kay lain na sad nang mga tao ang atong dawaton ikaugma. Nindot kay na kana lang basura daan mo nang maguol ko magtanaw ana mga nagdaog motor, nagdaag mga sakyanan, inig humagkaon, labay. Mangambak ba, nindot pa kay sakyanan, Fortuner, Land Cruiser, nya moambak lang ang kanadaan mga puto sa chichiria, mga plastic, mangambak sa ilang bintana, mo palid pa ngadto sa luyo, mo pilit pa sa windshield sa gasunod, mga animal kay tanan. Kana wag unsay tan-aw nimo anang daan nato diha basurahan? Kinsa imong palimpyuhon kana dihang na naglakaw nga wa gani nakakaon sa imong gikaon? Kana imong palimpyuhon? Napay magsigarilyo, anak witik dayon diha sa daan. Taka laglabay. Ikapay naghatag og pollution tungod anang imong aso, imo pag yung pahipuson sa imong hugaw. Buang-buang man ka. Ngano inon akong buang-buang? Kay ang buang ragi dili maghuna-huna siyang isig katao. Ang gihuna-huna ragi sa buang ang iyang kaugalingon. Mao na si Kristo, kay dili man buang, giayo niya ang mga buang nga giyawaan. Kay ang yawa ug musod na nato, himuon kita niyang buang. Dili buang tingali nga physically and mentally, buang sa kasing-kasing nga dili na moila sa iyang isig katao. Muna sa atong tubag sa Salmo, niingon diri ang Ginoo nahinumdom sa iyang kasabutan hangtod sa kahangturan. Unsa may kasabutan sa Ginoong gihatag nato? Nga kun mosunod mo nako, ako gid mong luwason. Nga kun motuo mo nako, di gyud ta mo balibaran. Ako gid mong luwason og tagaag kinabuhing dayon. Sumawa na ning atong kahadlok sa mga sakit, kaning mga kasakit o kaning kamatayon, wag tangon tana kay iya manasyawa. Don't worry, dawata lang na duol ni Kristo sama sa mga apostolis, ikuyog si Kristo sa imong kinabuhi and everything will be all right. Tanawa to mga tao ni duol ngadtong Kristo, nagpunsisok, hurot gid sila kaayo kay mao nay gustos Ginoo. "Come to me, all of you who are heavily laden, and I will give you rest." Daghan pa biya tag slot nga igbaligya. Ako lagi ning iduol sa Ginoo. Ginoo intawon, tanduga ang mga kasing-kasing aning akong mga parishioners, territorial ug online. Daghan kaayong gahuwat aning among slot nga mahurot og kahalin kay mga bayronon man ni siya. So ang atong SBF dag naa pa tay 11,493 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Nya ang ato sang special slot nga Santo Niño's Healing Gifts is in HG, naa pay 21,238 ka slots, tag 100 pesos per slot. Magsige ko gunahuna nako, pastila no, kaning ako mga nag-follow nako di man gini moubos sa 100,000 kada adlaw. Naa man gini nag-follow at least, di man gitingin na 100,000 tibuok kalibutan. Kamo bang naminaw, mamalit lang og tag sa ka-slot karong simanaha. Hasta magtaghoy-taghoy na gitingali ko ini kasunod simana, no? Ingon nita, "Okay, wala na tay slot ha, kay nahurot na." Nya bugat din ang 500, bugat din na nimong 100 pesos, bugat din ang 600. Dili parehar sa nas mga basura nga ang millions of people kada usa mopunit og duha tulo ka basura, isod niya sa iyang basurahan nga plastic niya, itingob nila sod atong basurahan nga dako nga plastic, ibutang nila sa lugar nga maayong pag-pick up sa basurero. Inig lakaw na sa 1.6 million, limpyo ang palibot kay kada usa mipunit o ginagmay. Pero biyaan to sa 1.6 million, ang napo 20 katao nga mga janitors mo'y mulimpyo ato, magsigig yaw-yaw mga inatay, mga piste, mga way batasan, ana. No? Mao sad na ang ato mga slot-slot dinhi. Di kay nabugat. Suway ninyo, kada simana palit mo, di ba sunod simana lipay na kay mo? Naa pay healing, naa pay abundant graces, naa pa gyoy multiplication of your graces. Pila ka buok nato ang nakaamgo niini? Jutay ra. Bulahan tong nakaamgo.